Nagbinugtong nga winner sa kapin 200 milyones pesos sa loto dinhi sa Cebu mipalit siyang ticket. Wa pa hinuon mo patimaw aron mo claim ang milyonaryo. Si Nico Sereno sa report. Gidagsa sa mga tao kining loto outlet nga nahimutang sa ground floor sa usa ka dakong mall sa reclamation area. Kaganiha, nagdasok ang mga gustong mupatad ug mamasin nga makadaog sa gikahinaman nga jackpot. Sa post sa Philippine Charity Sweepstakes Office kun PCSO, gipahibaw nila nga sa maong outlet gipalit ang winning ticket. Ang numero 17, 7, 38, 8, 5 ug 10 ang winning combination sa Grand Lotto 655 draw kagabi. 239,204,944 pesos ang jackpot sa maong draw. Sa pagpakisayod sa GMA kaganiha, sadya na kaayo ang maong outlet. Daghan ang mipatad ug nang hinaot nga maswertean usab sama sa bugtong winner nga mitaya didto. Siguro parehagi siguro to. Mas mayo yung uban nagpagampo then kugi, the same time tayag loto. Swerte sa gyud. Hindi ko mo palit, inyara ko mo palit sunod dako ra. Karon kuan lang sa ka ginagmay. Oh, ari sa ginagmay sa Mamasin yun. Madato o mapaburi. Mapalit yun. Para lang yun mutilaw ining dauga ba? Eh basig sultihon data. Maloy Ginoo. Ang teller sa maong outlet mitataw nga posibleng niadtong Domingo o kagahapon mipatad ang winner. Maglisod hinuon sila pagtumbok tungod sa kadaghan og tawo. Gahapon daghan jud kini taya gahapon sa 6:55. Pag Sunday po daghan po kestanan mga 6:55 man ilang ipangtaya pag Sunday. Basin gahapon kay taas kay mga pila gahapon kay namasin pud sila. Wala pa mo patimaw ang winner apan pasiaw pa sa mga teller unta makadawat sab sila og balato gikan niini. Kay kasagaran mga regular man gahapon na naya nasuod na pud namo. Basin ay ka ma'am. Mao lagi makabalatuhan. Balatuhan mi bisan mi gamay napaabot to sad mi sir. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.